Hello mga idol, welcome back to my channel, Charles Motovlog. So for today's content mga idol no, is maghatag ko og quick tips and advice sa katong mga nagplano nga mukuha og motor or padung pa lang mopalit og motor no. So it's a quick video mga idol, or it's a quick vlog mga idol. I-share lang yun ako ang mga advice or mga tip mga idol. So but before nako sugdan ang content mga idol, make sure mga idol nga nakasubscribe na mo sa ako ang channel para updated mo sa ako ang latest nga mga vlogs and mga uploads mga idol. And before nako sugdan mga idol, intro sa ta. Let's go. Okay, so sugdan na to mga idol. First step na ko mga idol, before mo mukuha og motor or sa mga nagplano mukuha og motor mga idol, ang first step na ko mga idol no is dapat kahibaw mo drive og two wheel or kahibaw mo drive og motor mga idol, or na may little experience nga sa pag-drive og motor mga idol. Or bisan na kaibaw lang mo bike mga idol, advantage na kung mukuha mo og motor mga idol. Kay ang lisod manggod aning motor mga idol is duha manggod ang iyang ligid. So dapat maayjud kay ka mo balanse mga idol no. So mo na ang first tip mga idol, dapat kahibaw mo drive or na may little experience nga sa pagmotor, or bisag kay baw lang mo bike mga idol, fights na kay na. Now second tip na ko mga idol is dapat kahibaw mo unsay purpose nganong mo palit mo og motor mga idol, or nganong ganahan na gyud mo maka motor mga idol no. So example, ganahan na gyud ko makapalit og motor kay traffic kaayo, or dugay ko maabot sa opisina or sa ako ang trabahoan kay tungod sa traffic. So mo na kasagaran or best example mga idol nga nung need jud ka magpalit og motor, or karon pandemic mga idol, gamay ra kayo ang mga public utility vehicle mga idol. So advantage na mga idol kung naamoy motor. So una lang na inyong mga idol unsay purpose or unsa ka importante nga nganong mopalit ka og motor mga idol no. So mo na ako ang second tip mga idol. Ang third tip na ko mga idol is dapat una-unahan sa ninyo mga idol kung mopalit ba mo og brand new or second hand. Kay namang goy disadvantage and advantage sa mga motor karon mga idol nga brand new o sa mga motor nga used or second hand na mga idol. So mo nang na inyong i-considered mga idol kung unsa inyong ganahan paliton nga motor, used ba siya or brand new no. So ang fourth tip na ko mga idol is dapat kahibaw sad mo kung unsay mabagay sa inyo ha, or unsay ganahan ninyo nga motor, like ganahan mo og manual or semi manual like mga XRM, or unsa ba na din ha kanang semi manual, or automatic like Aerox, NMAX, or mga scooters din na Mio, inana. So mo na ang upat nga tip na ko mga idol no. Muna mga idol, dapat i-consider sa ninyo kung clutching ba or automatic ba ang inyong gusto nga paliton. Ika-fifth na ko nga advice mga idol, and mahog siya nga murag pinakabugat nga tip mga idol is dapat nakaset gyud mo ani og long term nga budget mga idol. Kay sa pagpalit mangod og motor mga idol no, dili mangod siya sayon-sayon. Although
sayon ra nga maka palit ka, like i-financing nimo, dali ra kayo kay pila ra may down payment or pila ra may imong i-cash out, no? So after ana mga idol, sa pagkuha na nimo sa imong motor, dira na ka makaingon nga di jud ay basta-basta kung nakay motor, kay ang after maintenance pa ana, no? So muna mag-set lang yun ka o budget para sa imuhang motor mga idol, kay dili manggod. Although pwede ra kung cash, dali ra nimo mapalit, pero kung financing mga idol, dapat mag-set jud ka na og budget mga idol, kay monthly pa nimo and then maintenance pa sa imong motor, no? So mo na ang murag medyo bugat kayo mga idol sa pagpalit og motor mga idol, no? Pero although kung kaya ra sa inyong mga budget mga idol, why not, no? And then last tip na ko mga idol, tip number 6 is dapat kung unsa inyohang gipalit nga motor, dapat happy mo every day, every sakay ninyo sa inyong napalit nga motor. So dapat happy mo sa inyong gipalit nga mga motor mga idol, kay lain sigayo, no? Palit-palit pag motor unya magsakit inyong dughan kada sakay sa kanang nga motor. So batik ayo, di ba? So mo lang na mga idol ang ako ang tip. It's a short tip and advice mga idol. Kung nagplano mo nga mopalit og motor, so again mga idol, no, akong usbon ang ako ang mga quick tips and advice kung nagplano mo pa og motor. Number 1 mga idol is dapat kahibaw mo drive, bisag bike man lang or na may little experience sa pagmotor mga idol. So mo na ang number 1 tip nako. Ang second tip nako mga idol is unsay purpose nga nang mupalit ka og motor, or unsa ka sito gani unsa ka importante nganong mupalit man ka og motor, no? Ang third tip nako mga idol is dapat pa ka mupalit og used or brand new nga motor. So i-consider na ninyo mga idol kung unsa inyong paliton sa or unsa inyong paliton nga motor. Ang fourth nako mga idol is dapat kahibaw mo kung unsay transmission sa motor nga inyong paliton, like manual or declutch or semi-manual or kanang mga semi-clutching nga mga motor mga idol, or automatic ba kanang chill ra kayo ka kung automatic. So dapat po na i-consider ninyo mga idol, no, na sa pagpalit og motor. And for fifth mga idol is dapat makay long term na budget, or dapat lahian ganya siya nimo mga idol, kay ang motor mangod is mangayo man gyud na siya og budget, like after service or kanang sa magpa-change oil ka, no? So mo na gahinan gyud na nimo mga idol, or kung mag-financing ka, dapat maglahi ka for monthly and maglahi pug ka sa maintenance anak nga motor. So mo na ako ang fifth na So muna ako ang fifth nga tip mga idol sa inyo, no? And lastly, ang unom na ko nga tip sa inyo mga idol is dapat kung unsa inyo ang gipalit nga motor, dapat happy mo, or inigsakay sa inyo ang napalit nga motor is makaingon ka ba nga lanindutan ng motor ay, or proud kayo ko sa kong pagalingon kay napalit na ko nga motor nga nana. So dapat happy mo mga idol kung naka-decide na gyud mo nga makuha
sa motor or sa particular nga motor nga inyong ganahan mga idol. So mula na mga idol, it's a quick tips and advice mga idol, no. Sana may unta na katunan mo sa ako ang mga tip mga idol. Actually daghan pa kayong tip about kung unsaon or mga tips mga idol kung nagplano mo na mapalit og motor, but kana lang ako ang i-specified mga idol. Unom lang sa mga idol kay para dili kayo daghan ka gunaon-naon or maglibog na noon ka kung unsay imuhang unahon, no. So kana lang mga idol, unom lang ka quick tips mga idol and advice kung nagplano mo mukuha og motor. And before na ko i-end kani nga vlog mga idol, shout out dai ko sa ako ang mga subscribers, no, or mga followers ako ang Facebook page. Sila Brother John Earl, sila Marlon, and sila John Ray Wilson nga first generation or ka-team namo sa YCSK mga idol. Usa na siya ka dako nga grupo diri sa Cebu mga idol. Puros na siya mga sniper sa una. So mga first gen na siya mga idol sa YCSK nga club. And then shout out po dai ko ni Jonard Sanchez, no. Shout out sa dai ko sa iyang ka grupo nga mga Rider 150. So na sila club sa mga idol. Nasa sila club sa different nga lugar. Na sila Cebu chapter, Lapu-Lapu, Naga, and bago nila nga open nga cluster mga idol, no, isa Consolacion. So sa katong gusto magpa-shoutout mga idol, libre bira. Comment lang mo below sa description mga idol, i-shoutout mo sa sunod ako nga vlog. So dire na lang nako tapuson mga idol, no. Shoutout sa mga subscribers din ako and mga followers sa YouTube and Facebook page mga idol. So that's it mga idol. Sa mga grupo din ha, sa mga or sa mga grupo sa mga motorista mga idol, shoutout sa inyo tanan sa team nga team YCSK, sa Rider 150 o unsa pa na mga clubs din ha, shoutout sa inyo ha. So dire lang ako tapuson mga idol, no. Nag-share lang ko og quick tips and advice sa mga katong nagplano mukuha og motor. So that's it mga idol. See you on my next vlog. Ride safe tanan, ride safe mga idol, and more rides to come mga idol. Bye bye.